26 ka barangay sa Davao City nakatala og taas nga kaso sa dengue kini sumala sa Davao City Health Office. Busa mas gipakusgan karon sa mambuhatan ang kampanya Batok Dengue. Ani report ni Brian Latasa. Sa dato sa Davao City Health Office sa balabayng tuig, nakatala ang syudad og 2,360 nga kaso sa dengue. Karong tuiga, gikan Enero hangtod Mayo, ana sa 540 ang kaso sa dengue sa Davao City. Mas taas kini kung itandi sa tuig 2022 nga anaa lamang sa 474 ug usa niini ang namatay. Sagad matud pa sa mga daling mataptan, mao ang mga bata nga nag-edad og usa ka tuig hangtod 12 anyos. Ma-empower gyud ang community, makabalo sila na unsay dapat nila buhaton because dengue is not just a health concern. This is a social concern also. Mga nagpundo nga tubig, hugaw nga palibot, dikit-dikit nga balay, hasta na ang mga punuan sa kahoy, sagad matud sa kapuy-an sa mga lamok nga carrier og dengue. Kini ang mga barangay nga nakatala og taas nga kaso sa dengue sa Davao City. Sa 1st District, ang barangay 19-B, 8-A, Talomo Poblasyon, Matina Aplaya, Matina Crossing, Maa, Katalunan Grande, Katalunan Pequeño, Bago Galiera ug ang barangay 76-A. Samtang sa 2nd District, ang barangay Buhangin, Sasa, Tibungko, barangay Panakan, Ilang, Agdaw, Mandog, Tigato ug hasta na ang barangay Indangan, barangay Turil, Santo Niño, barangay Mintal, Takunan, Kalinan Poblasyon, Los Amigos ug Baguio proper sa 3rd District. Breeding place gyud. Maskin pa og huwaw, pero na ang breeding place maski isa ka patak lang sa tubig ana sa isa ka container na naay itlog sa lamok. Magkuan na siya, mapusa na ng itlog na and it will mahimo na siyang adult and mag-carry na siya sa virus. Busa pahimangno karon sa maong buhatan nga kanunayon ang pangpanglimpyo sa palibot aron dili kini puy-an og lamok og ang pagsunod sa 4S nga mao ang search and destroy, secure self-protection, seek early consultation og say yes to fogging. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Brian Latasa para sa At Home with GMA Regional TV.